Gitumbok nga tiggamitan ug tigpayuhot sa gidiling droga sa Sitio Galaxy, Barangay Tangki sa Talisay City, patay human gikatahong misuway ug sukol sa mga sakop sa Regional Mobile Force Battalion. Siluan Mirundina sa report. Patay nang nadangat sa tambalanan si Billy Bagyo human mahiagom og duha ka samad pinusilan sa tuong bahin sa iyang lawas. Mato ni Police Inspector Clifton Gairanod, team leader sa Regional Mobile Force Battalion Forward Base, nga gipangita nila si Bagyo human gikatahong gilugos ang minor de edad niyang kabanay. Nagkadugo pang midangop sa Tangke Barangay Hall ang bata uban siyang inahan matud sa mga pulis. Gireklamo ni siya sa katong complainant na gi-rape daw ang iyang pagumangkon. Ya pag-arena mo para i-check lang. Nisulod ang usa na mo ka tropa para pangutanon unsay mga nahitabo iyang gipasulod niya. Pagkaibaw niya na naay kuyog, na napay kuyog, ni action na dayon siya pusil sa tropa nako niya marag naunhan na siya sa RMFB mo daw. Nakuha gikan sa crime scene ang usa ka .357 revolver, mga bala ug unom ka sachet sa gituhoang shabu ug mga drug paraphernalia. Kasamtangan usab nga gipaubo sa investigasyon ang amahan sa bata tungod sa wa magtakdo niini nga pamahayag. Iyang gibutyag nga milakaw siya aron mopalit og sudan ganihang kadlawon ug nabiyaan ang iyang 11 anyos nga anak nga natug sa balay. Apan miangkon usab siya nga magduawan sa ilang balay si Billy aron mogamit sa gidiling drogas. Namoy nagpaibaw na mo. Kalau siningan na mo driver sikad. Ligawas ko kay saba man ko. Unsa man to nay siya. Wala ti mo anak ka. Gikuan sa mag-agaw gire. Mao to di ko kato nga mabuhat na niya. Giangkon usab sa amahan nga nakagamit siya og gidiling drogas ni adtong gabhiuna. Naggamit ako ato dan. Kamo giuban ng Dili. Ako raw sa duwa mo kumukundi ako. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa makuha og habig ang biktima kay gihiling pa kini sa mga doktor. Questionably ba ang kaning iyang asawa kay wala ra sa J Pakino padung pag-interview na mo niya na rape na ang iyang anak. Murag pangitaunon pa namo sad ang iyang asawa kay paspas pang mga panghitabo ganiha. Nga gipa katong iyang anak mo gi-prioritize na mo ba na ipa-medical sa kay na trauma na. Luan Merondina, Balitang Bisdak.